tayo nag-Domingo. Abo na sa ate sugba. Oo. Ano ka mag-istorya diri? Ano ka mag-istorya diri? Unsa lagi? Basta ka kuya. Ano man ang iwan diri ko? Na ako'y sikreto nga naibawan. Ang sikreto ka? Wah, naay sikreto na sa mga basat. Naam na agud-agud. Mao din kusgan kayo. Agud-agud? Huwag mo sabot. Anting-anting. Anting-anting na pa din na ron. Napaon, nakitaan ginako. Ngayon gigunitan niyang twintas. Niya tapos hingkalit og siga. Niya pagkatataon yang gihubo. Hingkalit og kirig. Niya tapos natumba. Niya nakuha ko ron niya balik ang kwintas. Yang gisulog og balik. Naulian. Ha? Mao ba? Kung mauna na siya agimat, muna na puting kusgaan na anatuhan na. Sabati ay, nakuringan siguro to. Basing gipatol to. Panglaparuhon tanahon mo, nakita ginako sa duha ako kamata nga nagilak-gilak. Gilak-gilak? Adi sa tamlan kong tuwa na, oy. Tuod sa dahin mo. Portikos ganam di na tuhana sa. Murag katuhuan sa na nga. Nay anting-anting da. Amari ila sa ta. Ato panidan. Kining kandi nga malibag kwarta. Buni! Buni! Man! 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 Dali! Nakita ko kwarta. Niya ang kandi. Nakakausa. Asa mo ito usa? Saktura na. Unang kanding, brown. Check. Sungay. Check. Brown. Check. Itlog. Check. Kwarta. Check. Maulagi na. Pre ay, Ano man? kadaot anang kandinga. Maluris man gunagod. Da, taka man ka pa. Wata ka ba? Nag-diet itong kanding. Sabati ay, anak din na. Oh! Tutuki ko pagmayo oh. Ay, kanding mag-diet. Ay, nung sabi taon ka. Ay, daot kayo na. Look, vegetarian mo guna sila. Pero, ang akong gikahibugan ba? Dili biya, talag sa ulo biya kayo, di ba? Mao gani, akong giingon mo. Naa sa doon sa kanding. Ay, nalipag kwarta. May kwarta doon sa kanding. Mao na lagi na. Sa naruhon gid ko na to ni. Kol. Ayaw kol, bata pa mi kol. Sir, kuan kanang unta, wala kanang kuan siningita. Eh, kuan sir, kanang patimbang panapton. Sir kay Kana amo ng panapton sir, amo patimbang. lami sapi kol. Padayon lang mo sa inyong tinguha. Nakahibaw na ko anak. Kay boss ya. Kol, wa man may gikuha kol. Ade ay, hindi pa sabot ni padayon ano kung nakasulti siya di padayon na to tinguha. Kay boss ya na to gikuha. Dito ba pa grito para ba ko kuha ko. Kasi ay, Lagi. ay, di lagi na mao. Oh, Sa lubot ni na ba siyo? muta pa. Wala. Ay, di na mao oy. Kol, thank you kol. Salamat ko. Ayo. Ayo.
Kinsa na? Si Kuani, si Boy Basag. Adyot. Uy, Ay. uy basag ikaw, Denny. Ngayong adlaw. Uy, sa to. Kanang na si Kapitan na. Oo na, aman. Alik, sa'yo. Dahin na. Salamat. Kap! Yan, si Boy Basag. Asa man? Tara, lingkod, Kap. Boy Basag. Ngayong hapon ka. Oh, may hapon ko. Likod. Ipatawag lagi ka. Kay, sa manin, mura mag, akong daghan kong istorya na bati. Na ay nangita sa kanding. Saan nang kanding nga? Oo. Mura ka dungo ko, anak. Simon? Or Bonnie? Amo to nga nung naabot na sila pangitag kanding din ni Kap. Unsa ka ng kanding nga, Kap? Mako sa bitaw akong nadungog. Basig ihaw no na, yan nakabuhi ni dagan dire. Pero akong nahibugngan, daghan man kaayong nangita. Makapahibong jud kaayo. Uy basag, unsa may imuhang nadunggan ana? Naa kay idea? Basin ka na kap ka na ilang giingon nga kanding. Basig ka to ng ilang kanding nga ihawonon ba sa pista ba? Unya nakabuhi. Mao na ilang gitabang nga pangita gon kay dako biya ng sudan. Lami sa ng kanding. Oh. Basin po tuod, Kap. Kay dakon kay nasudaan. So akong nakuanan ba, anong daghan kay sila nangita? Basin, kung magkuan ba ya, magkagobot, buig basag, pandidiin niya ni mga tawhana ha? Kung unsa yun ang ilahang kuan, gipangbuhat diha, basig kanding-kanding na na, o kanding po tinadanay, sudan naman gid noon sa, dog madakpan. Pero adi lang punta, magkumpiyansa, panidi lang gid ang mga tawhana, kay basing bayag mo na maghatag gubot din sa tong barangay. Ay kabalaka anak ka. Kay kani akong trabaho kap, ako na ning didikit sa barangay. Unsay serbisyo nga matabang nako, ako nang buhaton. Panidi lang jud ha. Obserbahin na sila ng mga tawhana ng nangita. O Idna, nana man lagi day ka. Pidali dire. O, naton na nimo Idna. Mga importante ba yato? Idna. Oo, tita, nakatutan ako. Sa may bata pangutan doon wag tulala. Okay ra ka diha? Okay ra ka, day? Unsa man ka? Uy, Kap. Naalagi na si Dewi kap. Igunsa day na nimo. Oh, si Idna bitaw na akong pagumangkon. Wa pa din mo nagkaila? Idna, si Boy Basag ni siya. Boy Basag kay si Idna na ako ng pagumangkon. Ako ni siyang sinaligan sa barangay dire Idna. Uy, dagana ko ni mong sinsya, Idna. Di man ini mo. Aw, dito din ni sa kuan dito good sa lagi ni. Dito sa dalan ba? Tupad sa kanding. Kanding? Oo, dito din ako nakitaan. Pagpadung na ko diri. kanding? Speaking of kanding, moro ba na among gistoryahan diri karon? Nakakita day kas kanding? Asam na rong dapita? Dito sa Tambisan, tita. Dito po din ako nakuha ang sinsiyo. Daghan pa kaini. Pero wa lang nakuhot daw kuha kay basin sungayon ko sa kanding ba nahadlo ko. Mungkin na ako nakuha.
Mao ba? Basi natagak na. Uy, basig mo ang kandinga gikagubtan karon. Buy basag. Adto ako no ng kandinga giingon ni Edna. Nya kanang sinsiyo yang giingon nga to pa. Ala pamunita na lang sad. Sige. Sige. Tanaw kung sa nakadaghan. Sige kap kay mo. Apil pagpupunit sa sinsiyo. Ayara la panaginot ana oy. Kap baya, gamay ra ba akong sweldo nimo? Sagdi lang kay magkuminto man taro sunod buwan. Ay na lang Tinuod? nagdaginuta. Tinuod ka? Remay na lang to, bay basag tara. Ako lang bahala nimo. Kung makakita kog daghan sinsiyo, ako ihatag nimo. Basta ha. Lagi, puno-puno sa imong sweldo ba? Kap, Salamat ha. thank you kay Kap. Sige, balitayin niya ako ha. Kung sa imong lakaw dito. Edna! Ay! Ano ka? Wala ba? Tanlaw, yung pataa, oy.